Ate, karaglagot ko ni mo ba? Hanggang susunod. Sika. Ulo koy. Ali ragot. Ano? Tara. Maday. Si anak, si pare na. Tay. Pare, gagudod-gudod na itong nunon. Ang batik ka, niunday na lagi kong kinom lagi. Niunday na kong kinom. Na. Patay na daod na kini mong hilig magsulo. Hindi manawag og kauban unsa na hinunga. Oh, ate mo sunod yun. Wala lagi pa. Wala. Lagot ko ba sunod? Teka. Lumot na lang ako mo. Ayaw na lagi sunod ba? Kana. Na. Kana. Lumot na lang ako mo. Atay, yun ang sunod na ka. Anak ka. Bakit mo ka? Yan. Bawa na lagi. Uy, murag gan nga to ganiha ko na ang diyo magod nga. Nag-an ba nagtambay la na yun sa. Kami ito ko ba na Kamu ko ba na? Ah, so pangambak lay ko na lang. nagan mi ganiya para man din niyang nujo man dia ini. Para to. Na, naman gudod-gudod. Gujud na jog. Galon man ang gigujud. Sige. Patay, daot na jud tawana. Sige, ato na lang hipuson na atong gapuson na unja. Ato tabangan na atong gapuson unja. Ay sa kusyo. Oh, sige. Meron ka. Ah, sige.